art really guys.
Ilang ka minutes? Taas na? Bumura na. Nilinig pala gini daw. Nilinig ni. Wala eh, gibato ni. Yan naman. Nilinig. Saba. Gibato ni, murag bagal. Pero wala. Ito, tanggal na to.
bantayan na pagkalikot. Talugon mo kayo ko. Kaya. Talugon mo kayo ko. Niya. Nauna, tanak, alas 2. Paghayang na, hindi naman yung mahulog. Hayang ko siya. Tanaw na, piyong man. Uy, sige pa nga mo. Hindi naman katanang. Wala na.